Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Dr. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ann, 25 years old, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong dunggan. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang unang nasudlan og tubig ang akong dunggan pagkaligo sa akong mama nako sa gamay pa ko. Ingon ining mga panghitabo. Yung ang mata ha, kay bubuan kay tubig. Ay! Nasudlan akong dunggan! Mauna, langas mong good kay kang kaliguan good. Sige, gilok ano yan. Oh! Sakit kayo! Mga likot at swimming pool og mama. Oh, kay birthday sa'y may gagaw. Yay! Lipaya biya ni mo sa. Maong sige na, katuog na diha, kay tingaling mabiyaan ka ugma kung dugay kang mumata. Oh, ma. Ano na ka kilid sa pool, ha? Oh, ma! Masam ko si Lampi. Aray! Aray! Nasudla na sa akong dunggan ng tubig. Aray! Oh, ansan na, luya na. Kay perti mang langoy-langoy ganina. Huwag yun undang-undang. Mama, nasudla tubig akong dunggan. Nasad? Pastilan-an. Suki, gyud kay ka masudlan ng tubig na imong dunggan, oy. Dah, mawara na, oy. Sagdi lang na. Pangani mo. Ay, ako dahil si Chrislyn. Amiga na ta. Sige pa. Uy, Ann, ay lagkalain ha. Ha? Dili ka mang limpyo sa imong dunggan? Namanggoy yelo. Unsa? Luod kay tan-aon. Limpyohin na ka. Oh, nakoy wipes din oh. Chrislyn. Oh, what tingali kay limpyo-limpyo sa imong dunggan. Limpyohan man ko din ako pero ni makod. Nauuna lang ko sa akong classmate ta. Ay, sus na. Normal naman nang naagyot tay atuli sa dunggan. Ma. Everybody, let's use our time para mag-practice yung sayaw for the upcoming intramurals. Uy, Ann. Ni August naman na sa imong dunggan, uy. Lukura na, uy. Katawang yung kado kung na makakita lain, anak. Unsa? Inana sinigawa sa imong dunggan lagi nga yelo. Gilimpyohan man ko din ako ganina. Waka, kagipuog. Ha? Bisag kada adlaw ko magsigig limpyo sa kundunggan, pero ako mahibaw sa una, kunya ng permis siyang mag-discharge og yellowish na liquid. Misulti ko sa akong mama, ug ako siyang giingnan nga basin og gibuog ko. Pero, ingon ako mama nga, wala ko nun ni, kay wa man sab ko ni baho. Normal discharge ra gyud ko nun ni gikan sa dunggan. Nagadugay, nawara man sab siya. Nilabay ang mga katuigan, hangtod nga ni 25 anyos na ko, ug nadawat ko sa akong gi-applyan nga trabaho. Unya, Unsa? Adto ka puyo sa ilang tinang ay mo igagaw? o ma, mas pabor man ko dito sa akong trabahoan ma.
Unya kung muuli ko dinis ato, delikado naman kay unsa naman ko oras sa mo out ana. Mao ba, an? Ay kabala ka ma. Mag-ulian man bitaw ko dinis ato every weekend. Oh, nana, sige. Niya ka sa man di ay ka magsugod og trabaho. Ang dali ka, dayon din eh. Ay, pasensya na gyud kaayo gaw ha. Wa para pag ko kapang hapsay kay daghan man ko gilakaw ganina uy. No, ay ginay problema gaw eh. Ay kay palabig ka stress diha uy. Okay ra gid ko. Ay, maikog bang kuko nimo god. Hala na bali naman hinuon ni uy. Ako gani mo ay maikog ninyo kay nagsamok-samok ra ko dinis inyo. Wa ra man ko'y problema gud kaw. Ah, tuy. Oh, Tuy. hala. Anhini mga tugang imong iro dinhis inyong sud daw? Ora pa kaw, saman okay ra nimo? Oh, okay ra daw uy. Daghanan ninyo iro gaw sa? Lagi kaw uy. Dog lover man gud mi. Di ba gud gasto gaw? Ay, gasto sa gaw uy. Labi na ni nga type nga iro nga kining labrador. Na dako kay kaon uy. Mao lagi gaw uy. Makita man sad sa ilang lawas buyag. Aray, okay, unsa man ni sakit nga katol-katol sa kumbukton ay. Unsa man ning murag na mahil. Oh, kutos iro? Halagaw, pasensya na jud ka ha. Kanang gipangkuto man gud ning mga iro agud uy. Okay ra gaw uy. Pero sige lang, kung makakwarta na si mama, ingon man siya nga palitan niya tambal silang 5. Mahal man gud tong tambala ba? Nya mao ra sa to'y pinaka-epektibo sa tanan namong naggamit para sa kutos mga iro. Mao ba gaw? Okay ra gaw uy. Normal ra man sab gyud nang uy nga naikuto ang iro. Kilok yun sa kundunggan. Kakatul ba ng dunggan na, uy? Uy, Oh, kanina rin ka nagsigilugit ang dungkan mo. Masamad gani na. Na, katul man kay good, uy. Bisag nang limpyo na ko gani, ha? basig nanay foreign objects nga nabilin diha o baka ha? Kuto sa iro? Libon ba? Ha? Kay, di ba matod nimo? Daghang nga man nga kuto sa iro sa inyong higdaanan? Ha? Nagduda na lang sa pinuon ko kung wa pa masudli og kutong kamay sa irong akong dunggan. Kay sugad ang ato. Pero may namang mga ato lang akong dunggan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, posible ka nga na ay nakasud sa akong dunggan, maong permi siyang tatol, bisan og gilimpyuhan pa nako gikan? Ikaduhang pangutana, posible sab ka nga na infection ni tungod atong bata pa ko, unya magsige kasudan og tubig ang akong dunggan? Ikatulong pangutana, unsa may normal nga discharge nga color sa dunggan? Yellowish man gud ang ako, unya basa. Ikaw pa itong katapusan. Angay ba kung magpa-check up? Kay katol man gyud siya, uy. Unya, sa kakatol, mura na hinog masamad kay sigihan man ako kaut. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ann. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magkiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambal sa inyo mga medical problems, psychological problems, drug-related problems, kaya usaman ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Daghang pamagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kamo. Pwede kang ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa itong Facebook account, kini ang akong suliran. Official writer's page. Undiri ba sa kong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulungan karong adlaw, ako ning baliko na, being happy
is the greatest form of success. Magunsa man ang daghang kag millions diya, pero magsige kag tago-tago, dapunon ka. So, being happy is the most or the highest form of success. Simple living lang ta. Ilan ta ambisyon na ng mga lifestyle sa uban mga di na to maabot, no? Happy lang ta, no? Ang kana kunong kandato ko di man basihan kwarta pirmi. Basihan na to dagantag connection. Itong mga strong support system, Alright, so ang ato magtatampo ko ng adlaw, si Ani, 25 years old, taga Cebu City. Tugod ni siyang dunggan kay sumasa debate na tugay na sa drama, problema siya sa iyang dunggan, no? So, sabon ako pag great ng mga tennis players din sa Cebu City, no? Ingon mo si Colonel John Albisa, kadagan ko nung maminaw na to sa Villa Aurora Tennis Club, no? Dugay na gyud kong wakadula diyan, no? Kay actually, semi-retire na ko sa tennis. Ngayon pagpaminaw diyan, kisa may nada, si Tex Maragino, si Lulong Bantilan, si Marlon Sano, Dilgra, Jewel Cortez, diyan sa Mandawi Tennis Club, si Lito Tinipre, Berting diyan sa La Paloma, nakalimog na pilido ni Muteng, sila Mike Balaso, si Titing Sasun, si Master, si Kwan, siapa? Buboy Torres, magkorban ng istorya ang Buboy Torres, ha? Kada sa City Green, no? Musta naman ay si Kwan, si Yap, si Kabahog, musta naman, si Mario, mayon ta atong bakhan dia og okay pa upurhan og overhead smash, mga taga Sambagdos, no? Mga silingan ni Ima Selva og ni Juana Tiking ayong pagpaminaw og mga taga Kuwait kalingan nila ni Tesmel Barliso mga taga pinamungahan dugay na ko mag-greet si Rose Horus o mga silingan niyo sa pinamungahan Cebu ug di sa Cebu City Mino Gabisay Dr. Omar Arcio musta naman ulit sa Talamban ug si Dr. George Ruiz si Inday Ruiz musta naman to no Dr. Robert ug Marian Dinocol, sige naman na silang paminaw. At ang mga driver na sa TRC, si Marlon, si McCoy, si Mark, ug si Richie. Thank you very much inyong makanunayon pag-drive na ako. Every time mo na ako diya. Alright, so going back to our sender, si si Ani, na taga Cebu City. Ito kini sa problema siyang dunggan, no? Iinti yun ang maayo mo tambag ni mga niyan, pero bahala nagdili ko iinti. Tuloy ng panikamot. Paubos na ang 12-12. Hindi mo pungutaya. Posible ka na ay nakasulod sa akong dunggan, maong pirmi siyang katul. Bisan og nalimpyuhan pa nako gikan. Posible gina, no? Mga na ay makasulod sa dunggan, na parimbadi, nagnausay, na ay insekto, musuda, musyat dia. Ang pinaka-common yun nga musud sa dunggan kaning tubig. Na maligo bitaw ka sa dagat, sa swimming pool ba? Kuan, kanang musulod sa dunggan. Turbida, lain na paminaw nimo usay ako, kay numdum ko sa una, mag-ambak-ambak ka, magtakilid ka, lain na dunggan na dapit nasudlan, muagas naman po. Nami practice sa una, tagamay pa ko, pero I do not recommend this kay unsanitary kay ni. Pero mo ni maghihimo sa una? Ngadto lang yung mag-iinti, pero sa mga probinsya-probinsya mo ni ginahimo nila. Ginahimo sa din ako sa una. Diha po ko sa sugod dito. Magkuhan may balhibos manok na anang kanang tumoy sa balhibos manok, isyat na sa mundong gagi mo. Absorb mo na sa tubig sa ilaw. Marilib ka. Pero sa lagi, base ng hugaw sa balhibos manok, maka-introduce ng kag-infeksyon. Paragi ko mo sa mundool kag-iinti, naraman ka sa kuhan na naraman ka sa Cebu City, o na posibleng na inasud na parimbadi o tubig sa imong dunggan. Ikaw na po ko tana, posible ka na infeksyon ni tungod sa atong bata pa ko, nagsigi og kasudlan og tubig. Mawala gina. Bata pa ka. So, 25 rin mga edad doon. So, dugay na to. So, also may mga hinungdan na maamay, uncomfortable ka diya sa mundunggan, katol, infeksyon. Kanang magkahilanat ka, magkasipon ka, magka-flow ka. Simple ba ako nga mapituhan ng imong
imong dunggan. Oh, nauntog ba ka? Wa kay kanang kay tog. Asos problema. Oh, naanay kwan, magpitik-pitik sa imong dunggan. Di ka kasabot na magpitik-pitik, mag tingling sensation. May mga mga karaan, may mga sulti-sulti nga. Una ko no kay pitik-pitik sa imong dunggan mabatian, but pasabot na nagisgot nimo. Nagisgot nimo. May mga kinaraan nga mga sa istorya ba, pero di ko may nga tinuod ni siya. Ako, Dr. Rene Obra, medical doctor ko. So, I'll base my inunta komentaryo biological, dili kay mythological o kanang mga patuto, no? Napaingon po ba nga, ug na ko na pitik-pitik sa imong wa nga dunggan, posible makabati ko kag mga bati nga mga makadungog ko kag mga bati nga mga balita. Ug sa tuo, mga nindot siguro mga balita, ha? Or gisgutan ka sa mga anghel sa langit. O na yung mga istorya nila. Pero ako balikon, ang atong basihan niya ni biological. O ito video to infection, trauma, or na-stress ka. Pwede ka. Kaya kini magong na yung mga pitik-pitik, o kanang gitawag na ito, tinnitus. Ato sa itong mga estudyante na minaw karon, tinnitus, mga ringing sensation na sa itong dunggan. Ut pasabot, nga warning sign ni siya nga there's something wrong inside your ear, no? Kaya sa imong outer, middle o inner ear. So, makakos ni siya lugos, anxiety, depression o problema sa tulog. Ito yung palo nga kung di ka katog, siyempre, maapektuhan yun ang imong paliyo kayo, no? So, mauna, isunod na pangutana. Kung sa may normal discharge color sa dunggan, yellowish man good normally, wa man ginay inunta color nga kuan na nagigog nagdibuog di kuan na niya yellowish discharge. So naano na meaning to say nga ana infection going on. So balik ko nako unsa may hinungdan nga naman nga namay mga pagkatol abnormality, this could be due to na problema sa imong skin surrounding that area. Pwede sa impacted serumin. Pero itong airwax nga ma-build up na diha. Nya na infection sa imong air canal, na infection nya natay gitawag-tawag og nasa gawas man gani otitis externa. Kung nasa sod, otitis media, kining Meniere's disease. So di ba mo gitawag. So it could be due to fungal problem. So mao na akong ikuan. Kung under stress ka, magkakos ba yan pitik-pitik sa mong dunggan, sa mong dugdug, under stress ka. Kadang kainig mahimong mga mamanaoban ako mga pasyente, labi na sa akong field sa psychiatry, no? Nakakot dagang mga pasyente nga everything normal. Tanan nga laboratory workup normal. Pero may dok di ko katog, dahil magpitik-pitik sa kong dunggan, no? Mo na. So more on anxiety and depression. So mo nang tagaan ng kuslag anti-anxiety medication, antidepressant medication. Okay? Ikaw pa sa pumunta, angay ko ba sa check-up? Of course, angay naman ipa-check up sa mga ENT specialist, no? Ambotog nag-practice pa ba sa Dr. Sim Ginocor? O another Dr. Ginocor nga ENT specialist, yung anak, sa manigayang clinic na sa Visayas Medical Center. Pagkatan na lang, nga Doc, girito ko ni Dr. Rene Obra. Kaya lang uban may sa Cebu, Magino Lions Club, no? Okay? Magkatol naman ko, no? Magkatol-katol. Murag hinuog naman. Nasabad nagsigig kaut. Ayaw, sigig kaut. Musamot ng kadaghan ng katol-katol niya, no? Tantang dili ka pa makaadto ni Dr. Ginocor, o isa pa may mga ENT doctor nga imong nakuan. Pwede nimo na exercise ang imong liog. Exercise, piko-piko. Slight massage. Kaya ito yung nagingon ako nga, pwede ko nung imong bang murag kinaraan, pero kanang imong index finger, imong itambid sa imong middle finger niya, pitik-pitik mo sa imong ulo. Mga pila ka times sa murag ma-mix up ang tingling sensation. Naghalusinate ba siguro ka? Dili siguro po. Nag-tingling sensation, murag tinnitus pa, mga ringing sensation sa imong ear. Very uncomfortable gini siya. So you may take mga tambal ng mga mild anesthesia, no? Like lidocaine. Pero ang ENT doctor may patuan na kining lidocaine, usa na ka anesthetic agent, pwede sa kining mga antihistaminic, katong itahingalan ako, mga cetirizine, mga loratadine, meclizine, di sa mga antihistaminic. Or kaning mga anti-seizure na mga tambal like carbamazepine o tigritol. Ako nang ginaresita sa mga pasyente. Neurotin, isa para sa nerves ni siya. O another anti-seizure medication kining phenytoin sodium or dilantin. Mga mga tambalan pero di mo ni mapalit ani kung walay prescription. So I rather recommend kung makausap pa, you go and see an ENT specialist para nga ma-examine ka, kinaman sila kahimanan pagtanaw sa imong dunggan, wabay na bara diha nga foreign body or impacted
si Roman. So thank you very much for listening Arimen program. Nga to sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with my partner, Attorney Ellen Batan, for the legal problems. Assalamualaikum. Thank you very much all over the world. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Operation Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Araman. Daghang salamat o maayong adlaw.